O katingalang panumbaling sa imong kaluoy, nani ka namang tanan, o dili masugod ng mga pagpangga sa bunga, aron matupos ko ang ulimon, itugyan mo ang imong bugtong anak. O palarang na sana, katong karaang paglamas ni Adan, na nagkaangkon sa ingon ka na kong manunos. Ang gahumbing pala ang kagabihin, nagwaktan sa mga kasalanan, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kapuli, nagdalag kalimay nganto sa tanang masulong. Tinuod nga unahang gabi, kanusa ang yuta itinunay, sa langit ang tao giuling nganto sa Diyos. Kusa langit nung amahan, taliwala sa kasadyaing kagabihin, dawata ang among sakripisyo sa kagabihin, sakripisyo sa mga pagdahay. Dawata giligsilyo sa Pasko, ang sulimin halat sa imong simbahan, sa kanunay magwagtang ang dakiling, sa kamit-mitan sa gagabi. Nga ang kabugason nga dili kayon musalo, makakapla kunta sa iyang sigang nga dili mapalong, kanang kabugason nga bibalik gikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kahayag, kanha sa tanang katawhan. Hatagi kami Ginoo sa imong kalinaw, diining panahon sa kalipay sa Pasko, bantayi ug ampingi ang imong kaparian, ug ang tibuok mong piniling katawan. O langit ng amahan, kini ang ipangayo kanino, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak nga nabanaw, gikan sa mga hinatay. Mga ginugma ni ang Kristo, bisugda na nato ang sulugni na pagtukaw, karon maminaw kita mag-ayo sa pulong sa Diyos. Inumduman nato giunsa niya pagtubos ang lungsod sa Israel, ug nga sa pag-abot sa panahon na iyang ikutan, iyang ipadala ang iyang kaugalingong anak, ang mahimong atong panunubos. Pinaagi niining pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, ingpiton unta sa Dios ang buhat sa paglawas na iyan ang isugdan dinhi kanato. Palihog maglingkod ang tanan, atong